On life's billows you are tempest-tossed. When you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Are you ever burdened with a load of care? Does the cross seem heavy you are called to bear? Count your many blessings, every doubt will fly, and you will go singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. So amid the conflict, whether great or small, do not be discouraged, God is over all. Count your blessings, angels will attend to you, help and comfort you in all your journey through. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Count your many blessings, see what God has done. Aniyang programa nga maghahatag og mga giya og mga talambagan sa kinabuhi ang tulumanon, ang imong panimalay nga imong mabati dinhi sa maong istasyon og karon aniya ang inyong tigdumala. Mayong hapon alang sa tanan nga mga viewers, tanan nga mga listeners, naano sab inyong alagad sa kahanginan si Kapaglaom Ruben Carillo. Kauban ako diri sa studio si Kapaglaom Jisrael Tabay nga mo'y tigatiman sa atong kahimanan. Akong gi-welcome ang tanan nga mga viewers, tanan nga mga listeners karong hapon samtang kita padayon sa atong tulunganon. Akong gi-welcome ang tanan sa pagpahimutang na sa ilang mga lingkuranan kay sa dili madugay ato na pong sugdan ang atong brand new nga topiko karong hapuna mga Kapaglaom. O gayaw mo kalimot sa pag-share sa atong program ngadto sa inyong mga friends, ngadto sa inyong mga silingan, sa inyong mga amigo, mga amiga, no? O gonya kung doon na mo'y mga nindot nga mahuna-huna nga dunay kalabutan sa atong pagtuon karong hapuna, ayaw kalimot sa pagpadala sa inyong mga opinion, no? Inyong mga huna-huna nga ri sa ato ang tulumanon pinagi dinhi sa atong comment section. Atong ibalik ang panahon ngadto sa atong operator alang sa atong opening song o opening prayer. When God is in the family, love is always
always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. So let Him now come in, my friend. To your door He's always knocking. He brings within the gift of love, and His gift is life eternal. When God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. When God is in the family, everything is there. Heavenly Father, thank you for another day that you have awakened us to life, for the new beginning, for this morning. Grant us, Lord, the wisdom in our decision, courage to rise up from our mistakes, devotion to our duties, and readiness to share and cooperate for the good of our families and community. Spark in us the love for the truth, respect for one another, and the urgency to serve. Preserve us from the false pride and selfish words, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, daghang kayong salamat alang sa atong mga kababayan din sa Ormoc City Center Church alang sa ilang opening song o sa atong opening prayer ni Pastor Rodney Remo. Karong hapon na mga kapaglaom, akong gipanimbaya ang tanan nga mga listeners, tanan nga mga viewers, o una sa tanan akong gipanimbaya ang akong nag-inusara nga kapika sa kinabuhi si Mrs. Carillo diya sa balay. Mayong hapon Mrs. og sa kauban sa atong mga silingan diha nga mga buutan sa Kabagtan, no? Og sa atong konsehal nga nagdumala diha sa atong sitio, si Honorable Ilsa Mahinay, sa tanan nga mga barangay councilor diha sa mauswago natong barangay sa Santo Niño nga gidumala sa atong energetic og buutan nga barangay captain si Honorable Nerissa Perez. Sa ngalan sa akong atong tulumanon, ang imong panimalay din hisang sa 103.3 Friend FM Ormoc, akong gitunol ang kinasingkasing og mainiton nga mga panimbaya alang kaninyong tanan. Akong gitunol po ang akong mga panimbaya ngadto sa akong mga kaubanan nga mga anchors dinhi sa ato ang stasyon, no? Si Pastor Jess Lucero, no? Nga atong church pastor dinhi sa ato ang sa Central Church, o usab ang akong partner nga karon ato pa sa Canada, murag dili madugay mga kapaglaom moabot na to siya dinhi. O usab sa akong brad diha sa Manila, si Brother Abraham Carbonilla, Hami Carbonilla. O usab sa atong mga veterano nga mga anchors, si Pastor Alfredo Onde, dili madugay ato siyang mabatian mga kapaglaom sa iyang program pagbalik, o usab
ni Sir Boy Alquino sa Cebu. Ato siyang madunggan matag Martes ug Huwebes alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa hapon. Og akong gipanimbay apod mga kapaglaom, mga akong mga kapamilya tanan, no? Nya labi na dinhi kauban nato karong hapuna mga kapaglaom, akong anak sa Riyadh si Jim Cabaluna. Jim, salamat sa imong pag-view sa ato nga program og palihog kog hag sa akong mga apo diha, no? Hina nga from Lolo Ruben og Lola Miriam sa Ormoc. Onya, ingon si Mrs. Happy Midweek mga kapaglaom. Og akong gipadangat pod ang akong mga panimbaya mga kapaglaom ngadto sa atong usa sa mga angkor nga atong madunggan matag Martes ug Huwebes alas 9 ngadto alas 10 ang takna sa buntag si Pastor Jerry Gabat, no? Akong gipanimbaya si Pastor Gabat og usa sa atong mga elder nga atong madunggan siya matag Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa buntag mga kapaglaom si Elder Ephraim Buholst. O akong gipanimbaya tanan nato nga mga church elders dinhi sa Ormoc City Center Church nga gipanuluhan sa atong first elder si Elder Nimrod Credo, si Elder Ismael Lucero, si Elder Abel Lucedo, Elder Eliode Abarca og si Elder Ephraim Buholst, si Elder Niño de Dios og si Elder Boy Obana og usab si Elder Benson Barrientos ug si Elder John Ramirez. Sa ngalan sa ato ang tulumanon ang imong panimalay dinhilang sa 103.3 Friend FM Ormoc, akong gitunol ang akong mga panimbaya alang kaninyong tanan. Akong gipadangat pod ang akong mga panimbaya diha sa atong buhatan sa Hope Credit and Savings Cooperative nga niya mahimutang sa sakop sa SD Compound dinhi sa Tuog, Ormoc City. Nga gidumala sa atong mga kababayan, pinanguluhan sa atong manager si Madam Mirare Malamdag Buholst, inabagan sa atong assistant manager at the same time secretary si Sarah Jane Abarca, o usab inabagan ni Kay Ramos, ni Leila Ramirez, ni Mira Ferrell, sa tanan nga miyembro sa ato ang board of directors o sa atong collection officers. Okay, sa ngalan sa ato ang tulumanon, akong gipanimbaya tanan o galang sa kasayuran sa tanan, kung doon na mo'y mga panginahanglan financial, doon na mo'y mga emergency nga mga panginahanglan, no? Doon na tingali mo'y mga ablihan nga mga negosyo nga ginagmay nga mga negosyo. Pwede mo bisita dire sa atong buhatan tungod kay malipayon sila nga mo abi-abi kaninyong tanan, no? Akong gipadangat pod ang akong mga panimbaya mga kapaglaom ngadto sa ato ang akong mga kapamilya diha sa San Jose, no? Sila ni Mr. and Mrs. Probo Nunez, kauban sa akong mga igagaw diha, mga umangkon silang Junior, si Alvin, si Jari, si Ili, si Esther, si Edgar, si Jeter o sa uban pa nga mga kapamilya diha mga kapaglaom sa San Jose. Og usab ang tanan nga mga kapamilya diha sa Merida, no? Mga igsuon ni Mrs. Diaz Merida, silang Ili, silang Kling Duarte, silang Josephine Arinio Gloria, silang Sar Arinio og sa tanan nga mga umangkon, mga apo diha mga kapaglaom. Akong gipanimbaya tanan. Og ako pong gi-welcome dinhi ang atong mga viewers nga niana sa atong comment section, si Brother Bernefer de la Piña og si Ermelita Inday Buholst, no? Salamat kay Inday Buholst upon. Okay, salamat. Og usab na apo dinhi kauban nato mga kapaglaom karong hapuna, no? Si Jivelisa Hoygos diha sa Lawis sa Bantigi Isabelite. O usab si Germa
Chermalyn Disto, no, akong inanak sa kasal mga kapaglaom. Salamat kay Cherm sa pag-view sa atong program og si Rowena Dahotoy diha sa Biliran og usab si Edeta Amancio Arquilio diha sa Tawid Bantigi, no, sa Lawis Bantigi Isability. Og usab kauban nato karong hapon na mga kapaglaom na dinhi si Ayan si Mini Bonsilaw, no, siya happy midweek mga kapaglaom. Og naapo dinhi si Alice del Socorro Casio sa Linaw Church. Happy day kapaglaom, Brad Ruben, God bless sa atong program. Salamat kayo. Og usab si Dennis Carillo, akong umangkon nga gwapo na sa Marshall Island. Okay, salamat kayo din sa pag-view sa atong program. Og usab mga kapaglaom, si Christy Calisa, salamat kayo Chris sa pag-view sa atong program karong hapon. Og akong balikon, salamat kayo Jim sa pag-view sa atong program og mga pangumusta ko nga atong lab og sa akong duha ka apo diha si Kian og si Kain diha sa Riyadh. Okay mga kapaglaom, atong padayonon ang atong mga panimbaya mga kapaglaom ngadto padulong sa Isabel diha sa Mahayag, sa Anislag, sa Alipasa og sa Simangan, no? Akong mga kapamilya diha mga kapaglaom, akong mga igsoon diha sa Mahayag, si Dairosi, si Biti, si Eliasar, mga umangkon o mga apo diha mga kapaglaom. Padong nangadto sa Santo Niño, no, diha sa Simangan, no, nga akong usa ka syudaran nga mga kapamilya diha mga kaigsonan og atong usa-usahon pag-mention ng ilang mga pangalan, mauray ato ang mahimo karong hapon. Pero ang akong dili malimtan, ang di gyud mo pakyas, di gyud mo absent sa pag-view sa atong program, si Elsie Carillo diha sa ato ang diha sa Simangan, no? Og si Hani Nodalo Carillo. Og usab akong gipanimbaya mga kapaglaom mo diha akong gi-greet og happy birthday si Brother Noe Linganay diha sa Isabel, no? Brother Noe, salamat kayo sa imong nindot kayo nga makabusdik nga paniud to niadtong ning aging pipila ka mga semana nga diha mi maka simba sa Anislag. Salamat kayo og happy birthday. Mga panghinaot sa malipayon og daghan pang mga katuigan. Og ako pong gi-greet og happy birthday mga kapaglaom si Brother Abner Dumandan, no, diha sa Mapait sa Divisoria, Saudi Leyte. Okay, salamat kayo og happy birthday nimo diha Brother Abner og mga panghinaot sa daghan pang mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Og balik ta dinhi sa Ormoc mga kapaglaom, diha sa Linaw o usab diha sa Ipil Korba, unya mobalik ta nga ri padong sa Ipil Usko og diha sa Dunghol og ngadto na padong sa Kanuntog unya ngadto padong sa Alboyra, no? Unya ngadto sa Damulaan, Tinag-an, unya Hilapnitan, unya Caridad, paingon na sa Baybay mga kapaglaom. O gikan sa Baybay paingon ngadto sa Kunalom sa lugar nilang Dadang ni Lili Escano Chavez o usab nila ni akong kumpare Ador Mejia o mga baliong diha sa Kunalom o ngadto padong sa Hilongos mga kapaglaom, mga lugar sa ato ang partner sa atong buntagon nga tulumanon ang si Pastor Dong Mahait diha sa Yok FM Hilongos. Kauban sa iyang tanan nga mga kabanan diha sa iyahang compound o kauban sa akong partner po diha si akong kumpare si Brother John Benondo. O padong tangadto sa Matalo mga kapaglaom, silang mga Garson family diha, mga Garma family sila ni Brother and Mrs. Ben Garma. O usab ngadto sila ni mga
Pusa family og unya mga Kapilitans family diha sa Matalom. Og ngadto sa Kahagnaan mga Lisito family padung na sa Maasin mga kapaglaom. Diha sa Maasin sila ni Mary Jane Loreto Galion og usab sila ni Ellen Montederramo Sarado og sila ni Konsehal T.Y. Duarte og usab sila ni Jane Valenzuela Kiliste og usab mosaka ta paingon ngadto sa Akasya mga kapaglaom silang Dina Valenzuela. Na dinhi sa atong comment section mga kapaglaom si Dina Valenzuela Serdan diha sa Akasya. Sila ni Milji, silang Joy, silang Roger, sila ni Junior og silang tanan diha mga kapaglaom kauban usab sa mga Gonzales family, si Brado Odong og si Eden, no? Og usab mo naog ta mga kapaglaom paingon nga ri sa hantag, no? Sila mga Kiliste family o mga Grolio family diha sa hantag mga kapaglaom. Unya mo ngadto ta padong sa pikas nga bahin sa Laray, no? Sa ilang mga Dabaho family diha sa Laray. Okay, akong na-miss kay ko sa nindot o lami kay nga bibingka diha sa Laray mga kapaglaom. Padong na ngadto sa Mabini, no? Sa Mabini mga kapaglaom sa lugar sa mga Ligalig family og nila ni Doris og ni Bibi Costillas diha sa Mabini. Og paingon ngadto sa Burgos mga Hanoyan family diha sa Burgos og ngadto sa Tawid sa Limasawa mga kapaglaom sa Tawid Tamuona si Arlen de la Peña Davan, silang Bibing o si Nilda. O usap ingon ngadto sa unahan dapita sa Tigib, ngadto na sa Triana o ngari sa Lugsongan o sa unahan dapita sa Magallanes. Unya akong gi-acknowledge pod ang presensya mga kapaglaom na dinhi sa atong comment section. Ingon Sir Alice del Socorro Casio, ingon siya, Brad, pwede atong i-appeal sa mga pag-ampo si Brad Ramer Chavez, nagsigig hilanat siya tua ron sa ODH. Salamat. Okay, atong i-appeal sa atong pag-ampo niya mga kapaglaom si Brother Ramer Chavez. Unya si Mirna Montederramos Pablio from Butuan City, ngon siya, good afternoon to our Ninong Ruben. Okay, salamat kayo Mer, mga pangumusta ko ngadtong loloy sa imo mga kabataan diha sa Butuan. And to all people, imatod pa niya, around the globe. Salamat kayo, Mer, o mga pangumusta ko diha tanan. O ako pong acknowledge ang presensya sa akong gwapo nga manghod, si Eliasar Amancio Carillo diha sa Isabel. Okay, salamat kayo, sir, sa pag-view sa ato ang program karong hapuna. O kusab si Ayan, si Mini Bonsilaw, salamat kayo yan sa pag-view sa ato ang program karong hapuna. O akong padangat balik ta dinhi mga kapaglaom sa Ormoc diha sa Simangan o usab padong ngadto sa Dolores o ngadto na padong mga kapaglaom sa Kambantog ngadto sa Kabingtan o usab munaog ta paingon nga ri sa San Jose Church o usab ngadto na padong sa Bayog o nya mga respikas nga bahin sa San Jose Tabok o ngadto na sa Kadauhan o ngadto sa pikas nga bahin mga kapaglaom sa Saipon o ngadto padong na sa Manlilinaw nya mobalik ta nga ri sa pikas nga bahin sa Marhin o usab ngadto sa kining libas sa upper o sa lower o ngadto na sa Merida, no, sa lugar sa akong mga igsuon diha sa Merida. Og mobalik ta dinhi mga kapaglaom sa ato ang dakbayan sa Ormoc diha sa atong mga sa kilid sa ato ang church, sa atong mga ginikanan nga nagpaabot sa ilang mga kabataan nga mogawas gikan sa eskwelahan. O usab akong gitunol ang akong mga panimbaya ngadto sa atong mga teachers diha sa church school, no. Sila ni Mr. and Mrs. Jebran Tabay, Mr. and Mrs. Felicito Pabilan, si Mr. and Mrs.
Adrian Dodong Bandalan o si Pastor and Mrs. Jerry Gabat o uban pa nato nga mga teachers diha sa ato ang eskwelahan mga kapaglaom. Akong gi pahibalo pod nga alang sa atong mga ginikanan nga dunay mga kabataan ang atong eskwelahan mga kapaglaom maoy usas sa mga eskwelahan nato nga nagtudlo sa Christian religion. Sa ato pa o ang atong mga kabataan pwede sila i-discoverhon ang ilang mga talent, no? Unya kung ma-discover na ang ilang mga talent, pwede developon pod ang ilang mga talento nga ilang na kuha. O gakong balikon mga kapaglaom, akong gipanimaya ang atong mga kaigsunan usab gikan diha sa Merida, balik ta dinhi sa Ormoc mga kapaglaom, sa tanan nga naa diha sa merkado nga nangaminaw sa ilahang mga sa atong programa pinagi sila mga transistor radio, mayong hapon ninyong tanan og salamat sa inyong pagpatalinghog. Ako pong welcome mga kapaglaom, kauban nato karong hapuna na dinhi si Dadang Iskano, no? Salamat kay Dang diha sa Kunalom Church. Okay, salamat kay Dang sa pag-view sa ato ang program. Og si Dennis Carillo, ingon siya happy midweek kapaglaom, Rubin Carillo. Okay, salamat din og tingali manimbaya siya nga to sa iyang asawa sa Isabel, si Gigi Carillo og sa iyang mga kabataan. Og okay, coming from Dennis Carillo from Republic of Marshall Island mga kapaglaom. Og usab akong gi padangat ang ako ang mga pagpasalamat mga kapaglaom ngadto sa tanan nato nga mga sponsors nga naghatag og kinabuhi sa atong tulumanon, no? Di man tingali nato mausa-usa pag mention ang ilang mga pangalan tungod sa kadaghan o sa kalimitado sa atong panahon, apan sa ngalan sa atong tulumanon ang imong panimalay dinhi lang sa 103.3 Friend FM Ormoc, akong gitunol ang kinasingkasing ug mainiton nga pagpasalamat alang kaninyong tanan. Labi na gyud sa atong major sponsor ang Hope Credit and Savings Cooperative mga kapaglaom nga niya mahimutang sa sakop sa SD compound dinhi sa tuog Ormoc City. Nga dumala sa atong mga kababayan, pinanguluhan sa atong manager si Madam Mirari Malamdag Boholst, inabagan ni K. Ramos, Dilala Ramirez, ni Mira Ferrell, o labaw sa tanan sa atong assistant manager at the same time secretary si Sarah Jane Abarca, no? O usab sa atong mga board of directors, sa ato ang mga collection officers. O kung ipahibalo alang sa tanan, kung doon na tayo mga panginahanglan financial, natay mga emergency nga mga problema financially, ayaw pagpanagana, pagbisita dire sa atong buhatan tungod kay malipayon sila nga mo abi-abi kaninyong tanan. Okay mga kapaglaom, akong pasalamatan ang tanan kutob sa maabot sa atong Sibya karong hapuna mga kapaglaom. O akong gihangyo ang tanan sa makausapa sa pag-share sa atong program ngadto sa inyong mga friends, ngadto sa inyong mga silingan, sa inyong membro sa pamilya, aron dunay daghan nga mapanalanginan sa atong pagtuon karong hapuna mga kapaglaom. O ako pong gi-acknowledge si Inday Sakay, no, na Asya sa ato ang comment section. Salamat kay Day. O akong gihangyo ang tanan mga kapaglaom sa pabilin makadiyot sa samtang maminaw ta sa special song nga giandam sa ato ang atong operator. Sa pagyasalita
kumasan ang sakripisyo pag-BIBIG ang inungdan. Gidawat ko ang tanan ng naglalang sa universo sa krusya. Noog himahaya, nagpakatawo siya aron kanako mahisama. Wow, nakita ko kinabuhi igianan niya ang di matug kanyang gumahatutog kasala nagpasaylo na kinabuhin daw ay bili ang iyang buhayo. Apan siya ihapon nagpanoktok ning duhan ko. Nagkadumiling daw ako, akal pa siya nagahunghong kanako, anak balik na. Kay wawanay magkalap dito nahimpit niyang gasa alang ka na kung di tapos kinabuhi ihalan niya ang di matukan niya isyo ni Jesus dugong iulan niya dito sa krus. Ngano ba pag-abiyaan ang gihanyag at kaluwasan itsuon balik na kay wawanay makalabaw sa duma dito sa krus. Dito nahimpit niyang gasa alam ka na tuwa'y pulos kinabuhi ihalan niya tungkol sa diba ang sakripisyo ni Jesus dugong iulan niya alang ka na ko dito sa Kapag laom di palang dugay, sila ni Pastor Del Fronde o si Pastor Janster Kalibod. Madaghang kayong salamat sa nindot kayo nga awit mga kapaglaom. Si Pastor Del Fronde ang kamagulangan nga anak ni Pastor and Mrs. Alfredo Onde. Okay? Og karong hapon na mga kapaglaom atong sugdan ang ato ang topiko pinagi sa pagampo akong gihangi ang tanan sa pagduko sa atong mga ulo atong dapiton ang balang espiritu nga maoy magagiya nato karong hapon. Dalaygon og mahigugmaon nga Dios na nitaknaa sa kahaponon. Daghan kaayong salamat nga sa makausapa imo na sab kaming gitagaan og higayon nga among himamat pag-usab ang among mga viewers, among mga listeners. Hinaot nga ikaw mga panalangin kanilang tanan
nga makabaton sila kanunay kauban namo sa mayong panglawas. Makabaton kami og kalig-on sa amo ang panglawas kauban sa mga panimalay nga among ginarepresentahan sa matag usa. Hinaot Ginoo nga bisan kami nagapuyo sa nakalinlain nga mga suok sa kalibutan, hinaot nga imo kami gibugkos sa imong panalangin. Samtang kami karon magapadayon sa tuon sa imong pulong, hinaot nga ang gahom sa balang espiritu magahatag kanamo kaalam aron nga ang mga butang nga among pagatunan magsilbing giya namo alang sa among pagkinabuhi adlaw-adlaw nga labing duol kanimo. Sa pinasahi Ginoo among ginadala diha kanimo pinaagi sa pagampo ang among mga kaigsunan nga karon naa sa tambalanan. Si Brother Ramer Chavez o gusab si Brother Jasper Mantilla nga naa sa Maasin. Among mga kaigsunan nga dunay gipaminaw silang panglawas apan bisan pa naa sila sa ilang mga panimalay. Si Brother Dodong Monsanto, si Sister Lovely Sakay, o gusab si Sister Nida Perez, o kaming tanan mga nga dunay mga gipaminaw sa among mga panglawas nga dili maayo, hinaot Ginoo. Imo kaming ayuhon sa among mga balatian ug tagai kami dugang pangkabaskog sa among panglawas kanunay. Daghan kayong salamat sa pagtubag nimo sa among mga pagampo. Ang tanan akong gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, daghan kayong salamat mga kapaglaom o atong sugdan ang ato ang pagtuon karong hapon na mga kapaglaom. Mga atong tun-an ang uluhan sa ato ang atong topiko karong hapon na nahitungod naghitsgot may tungod sa reputation, no. Unsa maning reputation mga kapaglaom, no? Unsa maning reputation? Okay. Ang repetition, ang definition in the Cambridge English Dictionary mga kapaglaom nag-ingon. Repetition, the opinion that people in general have about someone or something receives based on past behavior or character. So matod pa ang repetition mao kana ang ilang opinion sa mga tao base sa atong mga kinaiya, no? Unya sa Merriam-Webster Dictionary nag-ingon po din mga kapaglaom. Overall quality or character as seen as judged by people in general. A place in public esteem or regard. Good name, trying to protect his reputation. So muna sulti din sa Merriam-Webster Dictionary. Unya, unsa pa'y sulti mga kapaglaom sa dictionary, sa definition, sa vocabulary mga kapaglaom. Nag-ingon, if you are considered trustworthy and kind, you have a good reputation. Sa ato pa, kung kita kasaligan o maayo nga tao, sa ato pa, i-consider kita nga maayo kita o reputation. O akong welcome pod kauban nato karong hapuna mga kapaglaom na dinhi si Jean Kiliste from Maasin. Okay, salamat kay Jean o mga pangumusta ko diha sa atong mga kababayan diha sa Maasin, no? O ngadto sa imuhang mister o sa imong mga kabataan, pangumusta ko diha nila. O si Milod Silasol mga kapaglaom, sa mayang hapon kapaglaom from Bilyaba Leyte. Bilyaba masiguro ni. Og si Jeter Nunez diha sa Kananga o kaha sa San Jose, ingon siya mayang hapon kapaglaom og sa akong uyuan Brother Ruben og sa maanyag nako nga ate Miriam Carillo. Okay. Salamat. Salamat Jet og padayon ta mga kapaglaom. What is reputation? Ang Webster Dictionary mga kaigsunan adunay pipila ka mga kahulugan. Una, reputation is the state of being in high regard or esteem, no?
Kibali taas ang pagtan-aw sa uban nimo. Unya ikaduha imong dungog, no? Maayo imong dungog. Ikatulo, reputation good or bad. Sa ato pa either ang imuhang kinaiya maayo or ang imong kinaiya dili maayo. Dili maayo imong kinaiya, di pud maayo imong reputation, no? Pero maayo imong kinaiya, maayo pod ang pagtan-aw sa mga tawo nimo. Unya unsa pay lain, unsa ning reputation? Public opinion, muna siya mga kapaglaom, public opinion. Unya ang ikalima, general report, muna siya mga kapaglaom. Okay? Unya, what is the Bible says about reputation? Unsa may gisulti sa Biblia mahitungod aning reputation. Okay? Ingon si Inday Sakay, salamat sa pag-apil sa pag-ampo ni Lovely Kuya. God bless pod nimo og sa imo tibuok pamilya. Okay, salamat ay. Og unsay giingon sa Biblia mahitungod sa reputation? Ecclesiastes kapitulo 10 bersikulo 1. Nag-ingon, sama nga ang patay nga mga langaw makadaot sa pahumot, ang gamay nga binuang makadaot sa kaalam og dungog. Sa ato pa mga kapaglaom, ang reputation di ay gihulagway ni Maalam Solomon nga sama sa usa ka patay nga langaw. Kana bitawng patay nga langaw ba bisan pa og usa lang ka buklangaw maglutaw dito sa imuhang utan, di nakaganahan mo kaon. Maglutaw dito sa imuhang kape ngadto sa imuhang gatas nga giinom, di nakaganahan imo nang iyabo. Matud pa ni Maalam Solomon, sama sa patay nga langaw makadaot sa pahumot, ang gamay nga binuang matud pa makadaot sa kaalam og dungog. So buti pasabot mga kapaglaom, sa kinaiya sa tao bisan pa og adunay dili maayo nga makita sa mga tao, sa kinaiya nato makadaot na sa ato ang dungog, no? Makadaot na sa ato ang reputation. Onya, ingon pa padayon mga kapaglaom, a little foolishness can poison a lot of wisdom. Ang gamay nga bindoang daot sa imong kaalam, no? A small corrupting agent can spoil a large amount of something pleasant. Sa ato pa mga kapaglaom, mao na ang reputation. Unya giklaro pagyud ni sa Apostol Pablo sa Filipos 2:29. Ngayon si Pablo, reputation rather honor and possess noble characters. It is a Christian duty to respect the virtuous and pious. Mao nay gisulti mga kapaglaom ni San Pablo. Unya sa paylain nga gisulti sa Bible. We who carry the name of Christ and call ourselves Christian must live up to the name. Nga ingon nga kita nagdala sa ngalan nga Kristo sa atong kinabuhi og nagatawag kanato nga Christian, kinahanglan ta magkinabuhi subay sa ngalan nga atong gidala. Mao na usahay ang makasusubo nga palandongon mga kapaglaom, kay nag-angkon kita nga Kristyanisyon kita, no? Kristyanisyon kita. Pero mausahay mo adto tag dagko nga syudad, unya naa pa lang sa pantalan, unya do na nay mo kuot sa atong pitaka, do na nay mo labni sa atong bag. Pero Christian mga kapaglaom. Okay, sa atong panggobyerno nagpuyo ta nga Christian mga kapaglaom. Pero bisan ang atong mga pangulo na himong isyo mga kapaglaom sa korupsyon, pero Christian na. Unsa may gisulti din mga kapaglaom, matod pa kita nga nagadala sa ngalan nga Kristo, kinahanglan nga
mga nga nagatawag sa atong kinabuhi nga Christian, kinahanglan magkinabuhi kita pinasubay sa ngalan nga atong gidala, no? Tabag kinabuhi ta nga Kristohanon pod nga kinabuhi mga kapaglaom, no? Okay, ingon si Milod Silasol, ingon siya Kampurog Bilyaba, Brad. Okay, salamat. Si Brother Milod Silasol from Kampurog Bilyaba, Leyte. Okay, salamat. Sunod, ang Proverbio 22 versikulo 1, ingon si Maalam Solomon. Ang maayong ngalan is an expression in many languages because your name is automatically associated with your reputation. Unsa di ay? Nga ang atong ngalan nag-expressar sa daghan kaayo nga mga languages. Ngano man tungod kay ang atong ngalan mga kapaglaom automatically, no? As nag-associate na siya sa atong reputation. Ngano man kay og ang atong ngalan mabatian sa atoang mga kaubanan, makaingon man sila kinsa man na nga kuan. Sa dihang sa unang panahon mga kapaglaom, mobisita mi og jail. Pag-abot dito sa jail, unya na ay usa sa mga priso mga kapaglaom nga pareho sa akong apelyido. Dili kayo ko ganahan mo introduce mga kapaglaom. Unya di na kay ko mo ganahan mo balik didto. Ngano man wa pa gani ko kahibalo kung say rason nganong nasuod siya didto. Ngano man tungod kay ingon si Apostol, ingon si Maalam Solomon nga ang atong ngalan kuno as expression in many languages because your name is automatically associated with your reputation. So tungod nini nga mao nga rason mga kapagloom, we will read through some of the modern translations of scripture that pick this up. Choose a good reputation over great riches. Matod pa, pilia ang maayong dungog labaw pa kaysa kadato. Labaw pa sa bililhon nga salapi sa bulawan, no? Ngano man mga kapaglaom, tungod kay ang salapi, bulawan, tangkob ug taya ray magkutkot, mawala ra na siya mga kapaglaom. Pero ang atong dungog, ang atong reputation, bisan og mawala na ta nining kalibutana, pero magpabilin paghihapon ang atong legacy nga nasunod sa atong mga kapamilya mga kapaglaom. Adunay 17 ka mga characteristics dinhi mga kaigsunan nga naghisgot mahitungod sa reputation. Unsa maning 17 ka mga characteristics? Una, no? A wise man once said, "Don't call someone more than twice continuously. If they don't pick up your call, presume there's something important to attend to." Sa ato pa mga kapaglaom, halos kitang tanan aduna magintay mga gadgets, naman tay mga cellphones, no? Kung mutawag ganita, onya duha katawag nato mga kapaglaom, onya dayon walay mitubag o kaha day mi tubag na nagring pero way nitubag mga kapaglaom, matod pa ayaw na pagtawag utro kay basin og ang imong gitawagan dunay importante nga kaistorya o giatiman o kaha dunay laing nagtawag o kaha dunay busy siya dito sa ila. Ato pa, matod pa ang wise nga tao, usa ka wise nga tao miingon siya ayaw pagtawag sa imong friend labaw kaysa kaduha, sunod-sunod. Ngano man tungod kay wa ta kahibalo nga unsay ilang kahimtang o busy sila dito. Ikaduha mga kapaglaom, ikaduha nga qualification o steps sa pagkahimong
maayo nga reputation. Kini siya. Kay igo tang tanan ani mga kapaglaom. Matod pa. Return money that you have borrowed, no? Even before the person that you remember or ask for it, no? Matod pa mga kapaglaom, nga kung ikaw nakahuwam og kwarta, ibalik, iuli, bayre ang imong gihuwaman bisan pa og wala pa siya makahinumdom sa pagpanukot nimo. Ha? Pero kay kita kay mag-ampo man ta og way manukot. Ha? Og naa may manukot, basta kabantay ta, moingon dayon ta nga ing nangawa ko dire. Ha? Ngano man, tungod kay dili man ta ganahan mo bayad, pero ganahan ta manghuwam. Pero batod pa mga kaigsuonan, sa giingon sa Biblia, biblical niya, return that you have borrowed, return money that you have borrowed even before the person that you remember or ask. It shows your integrity and character. Ngano? Nagpakita kini sa imong integridad ug sa imong kinaiya. Ato pa, buti pasabot mga kapaglaom, kung pananglitan nga wa pa kay kwarta, tungod kay tingali nalangan pa ang imuhang kwarta, pwede ka mo adto sa imuhang utangan o moingon ka nga anang angan-angana usa ko. Ha? Kay wa pa mo abot. Ha? Pero kung naabot na, nya di lang ka mo adto, kay mong gidivert og lain nga project, matod pa din mga kapaglaom, kinahanglan atong ipakita, ingon nga Christian, ang atong integridad ug ang atong mga maayo nga kinaiya pinaagi sa pagbayad sa atong mga utang bisan pa og wala pa makahinumdom ang atong giutangan sa pagpanukot. Ha? Onya, what the Bible says about that? Unsa may gisulti sa Biblia mahitungod ining utang mga kapaglaom. What is that? Matod pa. Number 1, an obligation. Ato ng obligasyon. Number 2, one who is under obligation to another. Ha? Ang usa nga doon natay kat obligasyon ngadto sa uban. Unya, number 3, be obligated to pay or repay. Obligado ta nga mobayad ngadto sa atong nautangan. Ha? Unya, gihulagway na siya mga kapaglaom sa sugilanon nga makita sa ikaduhang hari, Kapitulo 4, mga bersikulo 1 ngadto sa 7. Ha? Sa kinabuhi ni Eliseo, mga kapaglaom. Sa diha nga dunay usa ka tawo si Eliseo, mga kapaglaom nga namatay. Unya, miadto siya sa pamilya. Pag-abot niya dito mga kapaglaom, iyang gipangumusta ang asawa. Unya, mingon ang asawa nga wala na iyang bana, unya dunay mga tao nga ming adto sa iya kay manukot sa utang sa iyang bana. Mingon si Eliseo mga kapaglaom, unsa may naa sa imong balay? Ningon ang usa ka babae, wa gilain nga niya sa akong balay gawas aning usa karagyod ka tibod nga lana, no? Unya mingon si Eliseo, sige, panghulam og daghan kayo nga tibod. Ha? Unya, kauban sa iyang anak, nang huwam siya og daghan kayo nga mga tibod, mga kapaglaom. O kunya, sa dihang natapok na ang daghan kayo nga tibod, ang usak ka tibod nga lana nga dito niya, mga kapaglaom, gisugo siya ni Eliseo. Sige, sudli ang mga tibod nga imong mga hinuwam. Ha? Ang daghan kayo nga tibod, mga kapaglaom, puno na. Ingon ang asawa, puno na ang tibod. Ingon siya, wa na'y lain, wala na. Ingon si Eliseo, okay, ibaligya ang lana, ibaligya ang tanang lana, og unaha pagbayad ang imo mga bayranan, og ang nahasalin, mao ang inyong ikinabuhi, uban sa imuhang anak, imong mga anak.
Ang una dinhi mga kapaglaom, sa diha nga nabaligya niya ang iyang mga lana, ang unang gipahimo ni Eliseo mao ang pagbayad sa mga utang. Ngano man mga kapaglaom, ang Biblia wala magdili sa pagpangutang. Ha? Wala magdili sa pagpangutang mga kapaglaom tungod kay kung nagkalisod ta, unya dunay atong mga igsuon nga lugar, pwede ta manghulam. Pero ang gikondenar sa Bible mga kapaglaom, kanang nang huwam kita, unya dili ta ka mao mo balik, di ta ka mao mo bayad sa ato ang mga utang. Ha? So kabahin na mga kapaglaom sa atong reputation nga ato ang giatiman, no? Akong gi-welcome pod kauban nato karong hapon na mga kapaglaom si Iris Marie Anchita Onde, salamat kayo. Ay og si Ay Lucero Ramirez, salamat kayo. Salamat kayo mga ay sa inyong pag-view sa atong program. Og usab na po din mga kapaglaom si Elena Cadayona Monsanto, si Malen, salamat kayo Len. Og usab si Annalyn Carillo, akong umangkon mga kapaglaom from Isabel, Anislag mga kapaglaom, salamat kayo sa pag-view sa ato ang program. O usab mga kapaglaom, akong pasalamatan. Ingon si Inday, salamat sa pag-apil, sa pag-ampo kang lovely, kuya. God bless pod sa imo diha. Okay? Padayon ta mga kapaglaom. Ang Salmo 37, versikulo 21, klaro gyud kayo nga gisulti ni maalam ni Hari David mga kapaglaom. Ingon ni Hari David, the wicked borrows and does not pay back, no? Ang dautan manghulam pero dili na mobayad. But the righteous is gracious and gives. Pero ang matarong nga tao, ang tarong nga tao mobayad og mahatagon pa. Manggihatagon pa. Sa ato pa mga kapaglaom, matod pa ako ning balikon pag-usab aron ato ning nga the wicked borrows and does not pay back, but the righteous is gracious and gives. Ha? Onya, unsa pay lain nga gisulti dinhi mga kapaglaom. One of the distinguishing marks of a wicked person is his lack of trustworthiness. Ang usa sa mga timailhan, ang usa sa mga timailhan mga kapaglaom, sa usa ka dautan nga tao kadtong usa ka tawo nga dili kasaligan. Sa ato pa mga kapaglaom, unay usa sa mga trademark sa mga tao nga dautan kadtong mga tao nga dili kasaligan. So, this is symbolized by David as a person who borrows but does not pay back what is owed. In contrast, a righteous person, a righteous person not only meets their obligations, they practice generosity. Unsay gisulti dinhi mga kapaglaom? Nga ang usa ka mataro nga tao dili lang kay ilang settle ang ilang mga obligasyon, dili lang kay ilang gibayran ang ilang mga utang, apan nagpractice pagyud sila, nagbansay pagyud sila sa pagkamanggihatagon. Mao na siya mga kapaglaom ang maayo nga reputation, no? Onya mo postag kadiot, standby tag kadiot mga kapaglaom, ato sang paminawon ang intermission song nga giandam sa ato ang operator. Was broken, mine was mended.
carried bore my burden. The nails that led him set free. His life mine, how could it ever be that he would die? God's son would die to save a wretch like me. Divine, he gave his life for mine. His scars of suffering brought healing. He spilled his blood to fill my soul. His crown of thorns made me royalty. His sorrow gave me joy untold. His life for mine, his life for mine. How could it ever be that he would die, God's son would die to save a wretch like me? What love divine gave his life for mine? He was despised and rejected, stripped of his garments and oppressed. I am loved and accepted, and I wear a robe of righteousness. His life for mine, his life for mine. How could it ever be that he would die, God's son would die to save a wretch like me, like me. What love divine, He gave his life for mine. his life for mine. Kaya kayong salamat sa ang mga batanon sa hymnis choral dinhi sa Ormoc City Center Church. Og padayon ta mga kapaglaom. Akong balikon, one of the distinguishing marks of a wicked person is his lack of trustworthiness. Ang iyang pagkadili kasaligan. This is symbolized by David as a person who borrows but does not pay back what is owed. In contrast, a righteous person not only meets their obligation, they practice generosity. Ang matarong nga tao, dili lang kay siya mobayad sa iyahang obligasyon, mag-practice pagid siya sa pagkamanggihatagon. Ingon ana ang gisulti sa Biblia mga kapaglaom. Unsa pay gingon? Ecclesiastes 5 versikulo 5. It is better that you should not vow than that you should vow and not pay. Talagsar magud nang mangutang nga dili ka mosaad nga mobayad ka. Talagsar na kanang mangutang ka, either mo pirma ka, so katong imong good for, katong imong gipirmahan, mao toy imong saad. Mao toy imong gisaad nga mobayad ka. Unya mo na giingon ni Malam Solomon nga mas maayo pa nga ikaw dili mo saad kaysa mo saad ka unya dili ka mobayad. Ngano man kay nahimo man kang bakakon. Maayo kang mosaad pero dili ka mobayad.
Maayo pa og di ka mosaad matod pa ni Hari Solomon. Unsa pa gaingon bersikulo chapter 6 verse 4. Ingon si Hari Solomon, ingon siya, ayaw gayod pagkatulog o pagpahulay hangtod dili ka makalingkawas niini. Sa ato pa kung naa kay bayranan, ayaw gyud pagkatulog, ayaw gyud pagpahuway hangtod nga dili ka makalingkawas. Matod pa luwasa ang imong kaugalingon nga daw sa banaw o langgam nga nakaikyas gikan sa litag sa mga ngayam. Grabe si Solomon mga kapaglaom. Nga matod pa nga ang naa kay utang, ingon siya ayaw gyud pagkatug og dili ka kalingkawas sa imong utang. Unya matod pa luwasa ang imong kaugalingon. Basahan na mga kaigsunan. Proverbs chapter 6 verse 4. Luwasa ang imong kaugalingon nga daw sa banaw nga langgam nga nakaikyas gikan sa litag sa mga ngayam. Mao na siya mga kapaglaom. Og naasod na taana di man ta makatulog og di ta kanang dili katulog mga kapaglaom og di kabayad sa utang sa ato babuti pasabot himayaron gyud na siya nga tao. Unya di siya katulog og di siya kabayad. Pero kanang naanad na sound sleep kayo. Ikatulo mga kapaglaom, never order the expensive dish on the menu when someone is giving you a lunch or a dinner. Mo ni usa sa mga kinaiya mga kaigsunan sa pagmintinar sa ato ang maayong reputation. Og pananglitan nga naay imong friend nga mo invite nimo og paniudto o kaha mo invite nimo og panihapon. Unya pag-abot na dito sa restaurant, unya dayon ihatag na sa imo ang menu, matod pa nga ayaw pag-order og menu nga mahal. O kaha di gyud ka mo order, pasagdahan dato nimong nag-invite nimo nga mao imo order, ayaw gyud ka pag-order kay wa ka kahibalo og unsay tuwa sa iyang pitaka basig di ka abot. Unsa pay ikaupat mga kapaglaom. Don't ask awkward questions. Ayaw pagpangutana ng mga awkward nga mga pangutana. Unsa man nga mga pangutana? Kasama pananglitan. So you are not married yet? Wa pa day ka maminyo. Kada siya mao man ay kasagaran mga kapaglaom nga atong pangutana usahay. Labi na og atong mga daan nga mga friend unya dayon to aslayo magpuyo. Unya atong igakita. Unya dayon na atong nahibaw-an nga single pa di ay. Unya mo gira, uy, wa pa day ka maminyo. Sa ato pa dili na maayo di ay nga pangutana mga kapaglaom. Or don't you have kids? Or wa di ay kay anak? Or why didn't you buy a house? Nganong wa man kamo palit og balay? Or why don't you buy a car? Nganong wa man kamo palit og sakyanan? Nga naman, for God's sake, it is not your problem. Dili na imong problema. Busa ayaw pang labot-labot. Kay wa kakahibalo og unsay iyang plano, pananglitan. Wa siya usa manganak tungod kay tingali dunay diferensya siya. Wa kakahibalo nga ganahan siya bata pero tungod kay wala gyud dituga sa Ginoo mo nang wala usa. Unya wa pud siya balay tungod kay dili niya priority ang pagpalit og balay kay naa pa siya laing balay. Unya dayon dili pud niya priority ang pagpalit og car kay gusto siya nga magnegosyo usa, padaghanon usa niya iyang kwarta. Sa ato pa ayaw pangutana sama niya nga pangutana tungod kay wa kakahibalo og unsay ilang mga experience. Number 5, always open the door for the person coming behind you. Sa ato pa,
It doesn't matter if it is a guy or a girl, senior or junior. You don't grow by treating someone well in public. Sa ingon ni magsunan, kung doon na gani kay bisita, sa imong balay, nga dapat ikaw mo imuuna og open sa pultahan. Unya moingon ka sa imong bisita, okay, dayon. Dili kay ang imong bisita mo imong paunahon. Unsa pay lain, Isaiah 58 versikulo 7. Unsa may gisulti din mga kaigsunan ni manalag na Isayas. Ingon siya, is it not to share your food with the hungry and to provide the food wanderers with shelter when you see the naked to clothe them and not to turn away from your own flesh and blood. Ingon si manalag na Isayas mga kapaglaom, nga kung doon na tayo pagkaon atong i-share ngadto sa gigutom, ngadto sa wala. No? Onya, kung doon na tayo atong nakitaan nga mga tao nga naglibod suroy, ato silang patagaan o kapasilungan. Kung adunay nakita nato nga murag walay biste, ato silang tagaan og biste. Unya dili nato talikdan sila mga kapaglaom. Unya akong acknowledge dinhi ang presensya mga kapaglaom ni Nailia Poblador. Okay, salamat nay sa imong pag-view sa atong program, og si Lily Escano Chavez. Salamat kayo li sa pag-view sa atong program. Mga pangmusta diha sa imong mga kabataan o sa imong mister diha sa Abuyog. Unya, padayon ta mga kapaglaom. Aduna patay na hibilin pipila ka mga minuto. 1 Timoteo 5 versikulo 10. And is well known for his good deeds, such as bringing up children, showing hospitality, helping those in trouble, and devoting himself to all kinds of good deeds. Sa ato pa mga kapaglaom, ang pagkamatinabangon ngadto sa atong isikatawo, ang paghatag nato mga kaigsunan sa ilang mga gikinahanglan, no? Kanang pulong hospitality mga kapaglaom, kana bang maabi-abihon ta? Kana bang bisan pa og unsa nang naa sa atong lamisa pero willing ta, malipayon ta nga mo invite nila sa pagpakaon kauban nato? Unya bisag unsa kagamay sa atong balay, apan willing ta nga mopahigda sa atong mga kaigsunan diha sa ato ang mga panimalay. Akong gitunol mga kapaglaom ang akong precision ngadto sa atong mga kaigsunan, mga churches, mga kaigsunan nga naa sa mga bukid-bukid dapita, no? O dito sa 15 years ko dito sa Southern Leyte, especially diha sa Maasin mga kapaglaom, paingon ngadto sa Akasya nga dapit, ngadto sa Hantag, sa Kahagnaan, ngadto padong sa Laray, o sa uban pa nga mga churches diha sa mga bukid-bukid mga kapaglaom. Unya makabisita ka dito, di ka pauwion o di ka paulion o di ka makakaon. Unya labi na diha sa Akasya mga kapaglaom. Unya na may daghan nga mga lansones diha. Naa sila itaganan nimo nga usa ka punuan. Nga ikaw gi paadtuon, ikaw gi papupuon sa lansones dito mga kapaglaom. So ako nang na hinumduman mga kapaglaom tungod kay mao na ang gisgutan dinhi ni San Pablo sa 1 Timoteo 5:10. Ingon siya mga kapaglaom, and is well known for his good deeds, sa iyang maayong mga binuhatan, such as bringing up children, showing hospitality, helping those in trouble, and devoting himself to all kinds of good deeds. So mao na siya mga kapaglaom nga ang ato ang pagka-hospitable o niya nakita na sa atong mga kabataan,
mapasa pa na nato mga kapaglaom ngadto sa pila pa ka generation nga maoy namatan og mahayag sa atong mga kabataan ug mao pod na ilang itudlo ngadto sa ilang mga kabataan sa atong mga apo ug ngadto sa mga apo sa atong apo mga kapaglaom. Ngano tungod kay bisan unsay atong pagkinabuhi atong mga kinaiya karon nga nakitaan sa atong mga kabataan mao nay ilang itudlo di na nila malimtan mga kapaglaom. Mao na nga klase nga reputation nga magpabiling labas kanunay sa hunahuna sa atong mga kaigsunan. Onya katapusan mga kaigsunan. Number 6, no? If you take a taxi with a friend and he or she pays now, try paying next time. Kung ikaw mukuyog ka sa imuhang friend, magsakay mog tricycle o sakay mog taxi. Unya niya ng panahon na ang imong friend maoy hingkuot og sinsilyo kay ibayad siya ngadto sa driver. Unya pagkasunod panahon paningkamuti nga ikaw na po'y mobayad, no? Dili kay maniguro kag sakay kay maniguro tag sakay kay to ay atong amigo nga maoy mobayad. Ayaw. Matod pa nga sa sunod ikaw na po'y mobayad. Mao na siya mga kaigsunan ang usa sa mga paagi sa pagpakita nato sa ato ang maayo nga reputation. Onya atong naginuton ang panahon. Napay number 7. Respect different shades of opinions. Kada usa nato mga kapaglaom dunay mga opinion nga iyahang gipahayag. Sa ato pa mga kapaglaom ug naa sila'y opinion ayaw turn down ang ilahang mga opinion. Remember, what's 6 to you will appear 9 to someone facing you. Hinumdumi nga ang imong gitan-aw nga 6 ngadto sa mga tao nga nagtan-aw nimo murag 9 na siya. No? Tato pa besides, second opinion is good for an alternative. Usahay mga kapaglaom, dunay mga opinion nga atong gi-turn down, pero wata kahibalo nga kung atong opinion nga una nga mo'y atong gigamit o nya dili siya effective, kining second opinion, mahimo na siya nga alternative nga maoy atong gamiton. Busa, dili nato disregard mga kapaglaom ang opinion sa uban. Usa na siya mga kapaglaom sa sumbanan sa pagbaton og maayo nga reputation. Okay, last na lang ni mga kapaglaom kay wa na tay panahon. Never interrupt people talking. Kung dunay tao nga mag-istorya ayaw pag i-interrupt pa. Allow them to pour it out, as they say. Hear them all and filter them all. So imo siyang paminahon, onya imo rang pilion ang iyahang giistorya nga imong ganahan. So pananglitan na ay imong nabati nga istorya nga naghisgot o dili maayo sa imong silingan, ayaw na i-filter na, no? Sag-aha na mga kapaglaom. Ayaw na i-appeal, ayaw na isod sa imong hunahuna. Nganuman tungod kay importante na o makadaot na sa dungog sa imong isig katao. Busa mga kapaglaom, kabahin na siya sa pagpabilin o sa pagtiner og maayong nga reputation sa atong mga kinabuhi. Wa naman tay panahon mga kapaglaom. Salamat kaayo sa inyong subaybay sa ato ang programa karong hapuna. Og akong panghinaoton nga doon na mo'y daghang nakutlo sa atong gitun-an karong hapuna mga kapaglaom. Ato ni siyang padayonon karong Bernes pohon og hinaot nga naa mo sa ato agihapon nga magpataling hugmo, magsubaybay mo sa atong programa mga kapaglaom. Akong pasalamatan kining atong mga viewers nga niya sa atong comment section. Si Milod Silasol, salamat kayo. Gikan sa Campurog, Bilyaba, Leyte. O usab si Ayan Simini Bonsilaw. Salamat kayo yan. O usab si Alice del Socorro Casio diha sa Linao Church.
si Christy Calisa, salamat kay Chris. Og usab si Dina Bansuela Serdan diha sa Acacia Church Maasin. Og si Inday Sakay, salamat kayo day. Si Jeter Nunez diha sa Kananga. Og usab mga kapaglaom si Dennis Carillo diha gikan kaming ingon siya shout out sa akong pamilya sa Isabelite, sa akong misis si Gigi Carillo og sa mga kabataan coming from Republic of Marshall Island. Og usab si Merna Montediramos Pablio og sa Butuan sa Butuan City. Og si Mrs. Carillo, si Mrs. Berniper de la Peña, og usab mga kapaglaom si Nailia Poblador og si Lily Iscano Chavez diha sa Abuyog. Salamat kayo, Li. Og usab si Mrs. Carillo. Og si Inday Sakay. Salamat kayo, day. Og usab si Iris Marie Anchita Undi og si Ay Lucero Ramirez. Salamat kayo ninyo. Og usab mga kaigsunan ang atong mga kapamilya diha sa Hope Credit, silang si chairperson Dayna Aso, si Kisi, si K Ramos, si tanan diha mga kapaglaom sa ato ang buhatan sa Hope Credit. Salamat kayo. Si Elena Cadayona Monsanto, salamat kayo Len. Og akong umangkon diha sa Anislang Isabel, si Annalyn Carillo, salamat kayo sa pag-view sa atong program. Og si Dadang Iscano sa Kunalom Church. Og usab si Ermelita, si Inday Upon, salamat kayo day. Og si Jevelisa Hoygos, akong umangkon sa Lawis Bantigi. Si Cherma Disto, akong inanak sa kasal. Okay? Sir, salamat kayo. Ipangumusta ko diha sa tanan. Si Rowena Dahotoy from Biliran Island. O usab si Edita Amancio Arquilio diha sa Lawis sa Bantigi, akong apo mga kapaglaom. Salamat kayo ninyong tanan sa inyong pagsubaybay sa ato ang programa karong hapuna. Og hinaot nga Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Atong ibalik ang panahon ngadto sa atong operator alang sa atong closing song. When God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. So let him now come in, my friend. To your door he's always knocking. He brings with him the gift of love, and his gift is life eternal. When God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything
kung kahingon tanan sa pagduko sa atong mga ulo alang sa atong pagampo. Dalaygon og mahigugmaon nga Dios na ining taknaa sa kahaponon. Amo ikaw ang gidayeg og gipasalamatan tungod sa imong paghatag kanamong kalampusan sa among programa nining hapuna. Hinaut Ginoo nga samtang kami magapadayon sa atubang sa nagalain-lain nga mga hagit sa among kinabuhi nga umabot nga mga adlaw, hinaot imo kaming panalanginan. Kauman sa among mga viewers, sa among mga listeners, hinaot Ginoo ikaw magatabang kanila, hinaot ikaw magahatag kanila og mayong panglawas kauban sa mga panimalay nga ilang ginarepresentahan. Sa pinasahi among ginadala diha kanimo Ginoo ang among mga kaigsunan nga dunay mga gibati nga dili maayo sa ilahang mga panglawas. Hinaot ikaw bisita kanila kung asa man sila karon. Hinaot Ginoo nga ikaw mag-aayo kanila aron nga makapadayon usab sila sa ilang mga panglawas sa mga buluhaton adlaw-adlaw. Salamat sa imong pagpasaylo sa among mga sala, pagtubag nimo sa among mga pagampo, kayang tanan among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, daghang kayong salamat sa tanan nga mga viewers, tanan nga mga listeners, o hinaot nga sa sunod Biyernes na gihapon mo magapakiguban kanamo inyong alagad sa kanginan si Kapaglaom Ruben Carillo, kauban ako diri sa studio si Kapaglaom Giselle Tabay mo ingon nga bisan tuod adunay mga panahon nga kita hulgaon sa nagkanilain nga mga gumunhap sa kinabuhi nga usahay dili nato masabtan unya usahay dunay mga pagsulay nga moabot nato mga kapaglaom dili lang ta mga luya nganuman kay ang Ginoo nag-ingon nga samtang anaa pa kitay kinabuhi aduna pa kitay paglaom. Mayong hapon ninyong tanan o God bless. Inyong nabati ang tulumanon ang imong panimalay hangtod sa sunod higayon. Diging salamat sa inyong pagpaminaw. There's a prophecy